guys. Magbuhat na sa kugulaman kay kanang init kayo lamay kay ka bugnaw. Magbuhat kugulaman guys. Ay, malasip. Ay. Pitinita guys. Kami kay ko ano bugnaw. Magbuhat ko bugnaw. May abridor. Ora niya mga abridor. Mingaw kay diri guys, ako rang usa guys. Trabaho ng uban. Si Jean, duty na. Usa na to kay panggabi ang duty. Okay guys, ako na panghuwad. Aron ako na ning i-mix. Sarap. Atong lubagag mayo guys. Lubagag mayo kay para lumosik.
siyang butangan na ni guys, oh. Oh, di ba guys? Human na guys. Kuanday guys, salamat kayo sa mga ni-support nako guys. Katong mga followers nako, thank you kayo ninyo sa pag-support kay dili ko kaabot anang gidakanuna o wala ko mo guys. Thank you. Thank you for watching guys. I love you all.